Pipila ka mga sakop sa Badjao community ang girescue sa kapulisan sa Toril. Human kini makadawat og reklamo batok sa mga Badjao nga nagapangluwa sa katawan nga dili mohatag og limos kanila. Sa impormasyon nga nakuha sa GMA Super Radio Davao sa Toril Police Station, muabot sa 13 ka Badjao lakip dinhi ang 5 ka menor de edad ang narescue sa pakigalayon sa pagginhawaan drop-in center. Sumala pang ginapangluwaan o ginapasakitan sa maong mga Badjao ang pipila ka mga pasahero sa MacArthur National Highway sa Toril ning syudad nga dili mohatag kanila og limos. Gi-endorso na sa kapulisan sa Quick Response Team for Children Concerned sa lokal nga kagamanan sa Davao ang maong mga Badjao. Subling nga nawagan ang otoridad sa katawan nga dili mohatag og limos aron mapugos og hawa ang mga Badjao nga nagapanglimos sa kalsada. Una na sab gibutyag ni Julie Dayaday, head sa Davao CSWDO, nga ilawon sa anti-mendicancy law, ginadili ang paghatag og limos o pagpanglimos sa kalsada tungod delikado kini o posibleng masilutan ang mga masakpang musupak niini.